Ning kabuntagon mga higala padayon tang nanuktok sa kasing-kasing sa to mga listeners alang sa pagtabang sa mga igsuon nga mga nabiktima in town sa Bagyo. Okay ni mga orasa mga higala ni atay mga mo donate sa mga bata ni nga mo donate mga higalan. Agto usa ka adlaw donate og alkansiya gidonate sa diri. Sa bata gyud punto no. Oh. Duha ka alkansiya anya naihap na tong alkansiya pa. Papa unya to ato ipon na sad diri asa kwan. Unya doon na pa nag-donate di may kala mga sinsiyo sad o sasad ka arinula to. So nindot kay mga gesture sa mga tao sa bano. Ay importante ang gesture mga higala sa generosity karo mga panahon na. So kay na mga nanginahanglan og tabang unya natay mga igsuon sad nga andam sa pagtubag sa ato mga panawagan. Nya natay mga bisita ron mga higala kay kauban sa kamahansad. Oh, nya na mga bata nga ni akaron kaya mo ilang i-donate may ila sang gitigom makatouch pod mga sukid tig paminaw og kato mga naminaw nato karon ang uban din ha og doon na mo'y mga dugang mga grasya din ha nga atong mapaambit sad ngadto sa mga kaigsunan to nga nanginahanglan. So niya karon sa sibianan may gala ato sa acknowledge sa ilang papa si Marlon no sir Marlon o aman maayo kato ipaapil si Marlon na sa dire aron nga kuan na sad yang si Marlon ni iyang duha ka mga anak nga iyang kauban sad. Indot sad mga kaigsunan ha nga kanana ang kwan. So much more than para ang atong pagtapos tong programa ron taon ba murag mugaan-gaan ang atong paminaw ba mga kaigalaan. Dai bugat kay mga balita no kaguol sa brutag kahilakon. Dai mga gipanghaya mahigala pero naapod ang kasing-kasing ba sa pagtabang bitaw nindot sad kaayo mga sukid tig paminaw. So ni karon mahigala si Marlon Verdad no og iyang duha ka mga anak. So atong pagtagad mahigala. Good morning ninyo Marlon og mga bata. Good morning attorney. Oo. Kumusta mo asa dapit inyo sir? Sa Mandawi mi attorney, dire mi sa may is Fortuna. Is Fortuna. Okay. So kumusta man yung experience po tong pagpagyo? Kaloy sa Ginoo, okay ra mi. Padol sa mikropono. Okay ra mi sa Mandawi pero sa akong brother sa may Bakayan man siya man tay nabahaan. Pero dito dapat sa may kuan sila Huyong-Huyong. So unahan kami atong Villa del Rio. Okay. So ayang lugar mo tay medyo nabahaan pero sa moa sa akong mother sa Budlaan okay ra pod sa moa kaloy sa Ginoo. Maayo ha nakasuroy mo din sa tong sibianan ron? Nagkuan mo gyud mi nagplano gyud mi actually gahapon pa to nya. Lalanganin man mo tong ganiha pagmata nila sa adto na ta dito kay na si attorney. Salamat kayo. Kinsa may name nimo day? Maureen Verdad. Kinsa to? Maureen. Oh, kining usa si Ed Marlon. Ed Marlon. Oh, maayo kay kuan sad mo ha nindot ni artist aware mga bata no? Yes, attorney. Muna advocate na mo attorney na ever since gyud na mutabang mi sa nanginahanglan niya. Most of the time kay mag-Gcash raman ko. Yung karon akong gikuan na i-appeal na ko sila participate sila ba at least. Katong linog pod gani last katong Odette diri man pod mi adto pero gabi si Gwen Algono man to last time na diri so kato wala pa sila makuan karon kay amo na silang gi-appeal. Nindot sad imo sang gi-train sa sila no? Nindot ni nga kuan. So sa una mo Gcash sa siya pero karon yang gidaya mga anak sad may gala. Maureen, kumusta man ka? Okay. Asa man ka eskwela? Sacred Heart School, Ias Dasus. Bantog lang nga murag na ipagkakuan nga. Okay ra, no? Ato lagi katawa may higala murag mo pagka-British kuan ba? Murag magikan sa UK. Bitaw. So kay kana lamang mga bata na mga English paka na ba, no? Wala na. Kini si kuan. Ikaw Ed Marlon. Kumusta man ka? Okay ra attorney. Okay ra nya. Asa man ka eskwela pod? Sacred Heart School, Ias de Jesus. So unsa naman kang grade? Grade 7. Grade 7. Ikaw Maureen? Grade 9. Grade 9. So high school na nya siya mo high school naman mo duha. First year high school attorney. Maayo ha nga kuan kanana ang nianhigid mo. Salamat kay Sir Marlon ha nga mo ni ang papa niya iyang gidayan do ka mga anak nga kanabang pag-donate sad o mga hinabang diri. So salamat kayo unsa man ang imong tinigom imong i-donate? Ilang tinigom attorney. So maayo unsa man imo sa may style nimo kanana akibaon tigom-tigom mo ana? Kanang coins kay i-gather together sa wallet na. Ayo. Nya ikaw pod Ed. Unsa man imong tinigom? Kuan na namo marag
Dili ra namo i-spend ang kwarta, like ibutang sa wallet pwede makita namo. Maayo ha. Ikaw mo rin sa may style ka nang itigom nimo kana makatigom ba kay usahay di magkakatigom kay yung naana niya na kay palitonon. Ay gasto man. Usahay ganang naitalakan siya. Una-una tabok una ko alkansiya. Wa ka na katigom magkaon sa may mong style. Yana pod kang Ed nya dili makita ng kwarta. Kanang di rin ako i-bring ang wallet sa school para di ko ma-tempted. Mo. maayo. No, sige, so asa man inyong donation be? Di ara ay. Oh, salamat kayo ha. Okay, di ara oh. O ni ang yang donation mga kagalaan, mga bata ni sila. Wala daghan man lagi diin ni. Na mga sensiyo, no? Nya day kuan ako ipahap nimo rem ha, unya rem palihog rem. Oh, so salamat kay na ninyo. Ha? Salamat po kay attorney. Oh, salamat kayo. Attorney. Oh, unya ato pong dasigon tong uban, pwede ninyo nya katong uban din ha nga kuan do na moy mga tinigom o uban pa nga kuan nga motabang ta. Sa mga uban ng mga kids dira, ayaw mo mauwaw kay puan, even if kid pa mo, pwede mo mo-donate sa mga people na less fortunate na ay reason nga naman na kay blessings and giatagan kag blessings ni God. Tungod pwede nimo i-share ang blessings nimo sa mga least fortunate na mga tao dira. Kadtong imo mga kaubanan didto nga mga kuan, labi na katong taga Sacred Heart sad, no? Maybe they could not understand Cebuano. You may speak in English. To my schoolmates out there in Sacred Heart School ES Jesus, I believe that you have blessings and it's actually good if you share your blessings to others because no matter our age, we can still help people who are least fortunate than us. If you don't mind, how old are you? 14. 14. How about you, Ed? How old are you? I'm 13 years old. 13 years old. So could you encourage also your classmates or your schoolmates or kids like you to also donate to those people who are less fortunate now, especially those who are victims of this Typhoon Tino? I believe that we were taught by our parents that to share our blessings, and this is the time to share our blessings, especially that there were people that were affected by the typhoon. Okay. So thank you so much ha nimo sir kining Marlon. Salamat ha may pagka-train po nimo mga bata no. Og Maureen and Ed no. Thank you so much for sa inyong mga donations. Salamat kayo. Thank you. Okay, mo to may gala mga bisita karon nga buntaga. Nindot mga kagalaan daan palagi ko nga kuan. Tantan akay mga bataan na murag kuan nida. Mga daralim atong kanon rim so madugangan atong donations mga higala ha. Mga bata to pero ngano man ang ato ako tong gi-interview mga higala kay kana bitawng ang ilang kasing-kasing sa pag-donate. Wa man goy gamay o dako nga donations mga kagalaan kay sa ako nang giingon depende man na mga higala kanang gikan sa kinahanglan sa imong kasing-kasing no nga pag-donate. Doon na kay dakong grasya, doon na po kay dako nga madonate kay kanana ang accountable man ta according sa naa nato no. Ang atong donations karon may gala total donations abot tatag 507,377 na pesos. Ana na dasig ko tong mga bataan na may galahang nga kana bitong kuan store nga kana bang imong gitigom-tigom ba? Nasa style ay pagtigom day nga ay ra dili mo makitaan ba katigom gyud ka. Ya karon ilang gihatag mga higala sa mga nabiktima. Makatouch kayo mga sukin tigpaminaw. Parihara na sa uban ba nga attorney, yan higil mi attorney, kini amo pang Christmas party na mo ni, pero amo i-donate na lang. Di mi mo Christmas party ron. Mura kog matouch anang inana oy. Nga hatag sila mahigala sad og sakripisyo, ilang kanang lingaw-lingaw, gisakripisyo nila mga higala tungod og alang sa mga nabiktima in taon ining bagyo. Watay kong oras mga sukin tigpaminaw sa nga na lang skinitibok ang puwersa sa DYHP Alamin Cebu atong studio. Technical partner karon sa kasamang Nestor Homicidio sa transmitter site sa kasamang Jerome Yap inabagantan ni kasamang Robel Buiser. Ako sa kasamang Rufil Fernandez Banyok manamilit kaninyo pilagis pangingon sa tanang panahon o tanang higayon. Dalaygon ang Dios, maayong buntag Pilipinas, tatak RMN.